Divine Mercy, Saint Joseph Maria Escriva, Mary, Help of Christian, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Remedy, Holy Trinity, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Saint Expeditus, Saint Raphael, Saint Gabriel, San Vicente Ferrer, San Roque, Saint Jude Thaddeus, Saint Therese of the Child Jesus, Saint Benedict, Jesus Nazareno, San Antonio de Padua, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita of Cascia, Our Lady of Aparecida, Our Lady of Fatima, Our Lady of the Rule, Our Lady of All Nation, Saint Catherine of Siena, Santa Philomena, Saint Martin de Porres, San Roque, San Guillermo de Aquitania, San Juan Bautista, San Miguel Arcangel, and all the saints and angels. For answered prayers and granted petitions of CFC Cathedral Chapter, for the gift of life and for the birthday of Sonia Chua, for the death anniversary of Maria de Sabella and Adelaida Repesio, for the eternal repose of the following souls: Dolores, Robustiano, Urbano, Luisita, Danilo, Manuel, Felix, Josefina, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Shirley, Jubilee, Lord Mark, Elmar, Chris, Rebecca, Emmanuel, Evelyn, Michael, Jessen, Elias, Emeterio Zafra, Luor Socorro, Florentina, Maximo, Domingo, Ignacia, Anthony Joy Cabrestin, Sr., Antonio Jr., Felipe, Alejandra Cortez, Apolonia, Pedro, Corazon, Andres Sr., Andres Jr., Alfonso Sr., Alfonso Jr., Fortunato, Mercedes, Nicolas, Visitacion, Mauricia, Anastasia, Romeo, Veronica, Flora, Victor, Fe, Paz, Jose, Clemencia, Yu, Valeriana, Romulo, Romulito, Filipa, Imiterio, Virgie, Elmar, Joanne, Frederick Ong, Conrado, Desabelia, Gregorio, Faustino Yu, Claudia, Laurencio, Crespino, Josefina, Flora, Aurelia, Jose Vicente, Segundina, Erenia, Wilma, Elias, Eugenia, Manolito, Visitacion, Fortunato, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Rebecca, Emmanuel, Michael Jessen, Wilfredo, Maximo, Domingo, Ignacia, Antonio Sr., Antonio Jr., Felipe, Urbano, Luisita, Danilo, Manuel, Felix, Evelyn, Natalio, Victoria, Josefina, Jacinto, Marife, Andito, Lucila, Cipriano, Marcosito, Fe, Igmideo, Narcisa, Elias, Jocelyn, Terzo, Macario, Celia, Constacio, Eutropio, Raymond Yuri, Alejandro, Angela, Quentin, Priscilla, Sister Elsie, Sister Guadalupe, Father Cornelio, Fletcher, Brenda, Melanie, Marilyn, JP, Diosdado Jr., Manuel Rojas, Bernadetta, Edelberto, Crescencia, Violeta, Delia, Manuel, Onabia, Bebelisa, Robles, Nida Ruiz, Chenny May Ando, Soking, Reynaldo Emet, Dalia, Serapion, Mirna, Orlando, Nesitas, Antonio, Marcosa, Braulio, Anatulia, Laureano, Genara, Francisco, Jose Maria, Jose Manuel, Jose Luis, Francisco, Nicolasa, Victoriano, Adriano Sr. and Jr., Emilda, Felicissima, Juan Jr., Amado, Benefrida, Valeriano, Ricarda, Salvador, Romualda, Kotoko, Takashi, Zacharias, Hermenegildo, Violeta, Lorna, Rugelio Sr., Victoriano, Adriano Sr. and Jr., Perlita, Roberto, Maximino, Maria Jenna, Ricardo, Condesa, Charles, Jenny, Richard, Simeon, Benjamin, Nicolita, Emma, Milagros, Leonardo, Braulio, Anatolia, Laureano, Genara, Francisco, Nicolasa, Serapion, Mirna, Orlando, Nestitas, Antonio, Marcosa, Januario, Manuel, Mary, Roberto, Manuel Jr., Enrique Jr., Norma Marianita, Severa Modesta, Jose Johnny, Agustin, Jaya, Gonzalo, Jen, Pedro, Emiliano, Buen Consejo, Wilfredo, Felicidad, Victorina, Dioscoro, Rodora, David, Oscar, Jamie, Mario, Alex, Casiano, Tito, Mirna, Jose Jr., Gregorio, Rodina, Margie, Fabiola, Remenea, Marison, Noe, Elena, Fernando, Sanvi, Gervasio, Luz Viminda, Jesus, Jennifer, Crescencio Sr., Jasmine, Mariam, Margie, Buenaven, Margarita, Emilio Sr. and Jr., Ana, Catalino, Isidra, Crescencio Sr., Trinidad, Arlita, Bernardo, Manuel, Apelido, Irene Regalado. Unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Ang Anghilus, palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa kamatayan. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman diri kanamo sumala sa imong mga pulong. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa kamatayan. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Ug mipuyo Mipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa kamatayan. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel nasayod sa pagkatawo ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa makatigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Welcome, brothers and sisters, to tonight's celebration. We celebrate today the feast of the Passion of St. John the Baptist, his martyrdom. Let us prepare ourselves to celebrate these sacred mysteries as we ask the Lord for his pardon and mercy. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done, in what I have failed to do, through my faults, through my faults, through my most grievous faults. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, who willed that Saint John the Baptist should go ahead of your Son, both in his birth and in his death, grant that as he died a martyr for truth and justice, we too may fight hard for the confession of what you teach. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. A reading from the book of the prophet Jeremiah. The word of the Lord came to me thus: "Gird your loins, stand up and tell them all that I command you. Be not crushed on their account, as though I would leave you crushed before them. For it is I this day who have made you a fortified city, a pillar of iron, a wall of brass against the whole land, against Judah's kings and princes, against its priests and people. They will fight against you. But not prevail over you. For I am with you to deliver you, says the Lord. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. I will sing your salvation. I will sing your salvation. In you, O Lord, I take refuge. Let me never be put to shame. In your justice, rescue me and deliver me. Incline your ear to me and save me. I will sing your salvation. Be my rock of refuge, a stronghold to give me safety. For you are my rock and my fortress. O my God, rescue me from the hand of the wicked. I will sing your salvation. For you are my hope, O Lord, my trust, O God, from my youth. On you I depend my birth. From my mother's womb, you are my strength. I will sing your salvation. My mouth shall declare your justice, day by day your salvation. O God, you have taught me from my youth. Until the present, I proclaim your wondrous deeds. I will sing your salvation. Please rise for our holy gospel. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Glory to you, Lord. Herod was the one who had John the Baptist arrested and bound in prison on account of Herodias, the wife of his brother Philip, whom he had married. John